Grabe kakalkag sa akong buko, naghaling na mga kapobre. Karon punan na to ni kay walay tagiya. Wala kita tagiya pero mahimo doon na ebidensya. Ay, mga ligo tag suba. Para tagiya oh. Nagbaklay para. Sura ba ani oy? Yay. Pila maligid magkatani agoy. Okay. Ara. Anta sa maisan. Mo tag mais. Nah. Ya, gay kog mais. Nah. Wa daw. Hey. Para. Mata. Layak na maguning uban ani. Sam tani sus babaw ay. Para. Kalisod ba. Yay. Para. Hey. Pamana ni. Sige magpaon. Kini nindot na siya gahi. Subahon. Para. Pani diri. Umay man. Tara sa suba, maligo. Tara na sa oboso. Anagon. Karilit ba ang tanan ani? Oh, ay ko gina, di ba sauna nangaligo mo sauna no, kana nangwa pa mo kanagon. So dapat suba bisag dili ni mag tinanom. Bitaw enjoy the view mga kapobre, nindot jud kay view diri napita nya, nindot kayo tong suba diri napita mga kapobre. As in tinaw kayo. Basta ang mais daplin og suba. Urot yun. Ka dari kapobre. Paminan ako daghan-daghan naman. Ninawag na ko diri sa silong mga kapobre ug ako na nagipang butang diha. O daghan na kay tanaw no, gamay ra ta kay to ganiha. Karo gitawag na ko sila para papaypayan. Ikaw tigbali inday. Yeah, kay apil man mo og kaon ay. Kami tawag ani apil mo og kaon. So apil mo pus kawat ani. Ano Pwede na nasuha. Dalo mga kay anagon. Na tanawa. Paghago mo diha. Kay bawal kung saka dito sa ibabaw ana. Tulo-tulo pa si Koki. Banat ke. Kaulion naman kay na mga kapobre. Ganihan na si Kaulion kay. Madlok na siya maulanan. O puno na kaayo. Ang ato ang kahoy nga. Gala-gala mga kapobre. Nangwa natin kahoy. Dragili sa suba. Kay ugmakuan magod siya. Ugmagbaha. Dagang kahoy masangit. Dris daplin. Dahil kataod-taod. Uwa na. Nindot kaayo nga nagon mga kapobre nga luto sa kuan. Nindot kay nga nagon kinawat mga kapobre bitaw. Nanangit miya na nindot kaayo nga niyang pagluto mga kapobre nga malanay ra sa tagiya bitaw kuan masunog ra iyang kanang pakpak kay mura siya gitila obrasad. Kanang nindot kay siya kanang kanton umok ra kayo niya gamay na lang kayo imong sunugonon, gamay na lang kayo mo itak-ang para maluto. Unya kay well nagtak-ang na siya ganiha nga napamanggod siya panit. Ang kainit ato mo ng ni soup sa ilaw. So mao nang murag naluto na jud siya. So karon diring dapita gipanawag na nako sila aron maghiya-iya bigbali ani. Iyag kaon. Iyag bali kay pertik inita di matamang ako rin magbali mga kapobre. O karon diha so nagsatagsa na nanay tagiya. Then mangaon na din may ana. Niya kinsa may nakarelate diri be sa una ay kung inangan mga ligo mong suba makapanguha pa mong mais no. Dili ra de kami. Karon mga pobre mga na tali, mga na talamig kaayo pagkaluto o tanawa. Bibo bitaw jud kay ni nata sa suba mga kapobre no kay nigpangpangaon na to gali og wala ta na nang histag iya. Iya rin tagsulti mo ingon dayon nga di ka ta matukan ani kinawat ra ni. Thank you for watching. Bye.